Lami ang halang. Lami ang halang. Di ara ang kuan manok nga gi atiman ni Sherwin wala pa na luto, wala pa na humandot-dot. Adubuhar na kay talin biya na Hinog na din na di ay? Oh. Di pa maguna hinog no. O kauna na diretso ay na butang asukar. Ipadaplin sa na mga hugason. Kini siya talin-talin na ni siya nga manok. Kaysa nakarelate diha nga muihaw og talin. Labi nagnaa sa bukid, makarelate jud anang mga talin-talin na pwede na maihaw. Lami. Makaon na din ni di ay. Muning puwakte. Oh, ano po? Ang tanan nga nakuha na avocado di ara. Alangan nga imbis nga agpamauli na ta, kat-kat magid siya. Tanawa. Ngaon ta guys, Kako gid siya. Ngaon namin avocado. Mainig gana. Sa una si mother, mukat-kat po di siya pilinat. Ang among balon sa una, baligya man mig pinyato. Nya sa mo manguha. Kay si mother taligtig biya pud ni maski ingani ra ni siya. Ayuha naglimpyo diha. Subugon man basta inana. Wa kay lubi dalitek? Ha? Wa kay lubi? Ayuha nagdot-dot ang mga subog. Kay para lami ang kaon. Ibahog din ang buwa sa kuan. Pato. Nagkagod na si Sherwin, tapos ang iyang kaguran. Wala man sila kaguran ani, so tayo sa pamib sundang ang kaguran. Matik ayo no. Hinay diha kay basig malahos ka na hinay-hinay lang. Kay unsaman guys nga wala may kuan kaguran. Success ang gata ni Sherwin, kinagud. Nahuman ra jud kagud. Human ani dani tanan. Risikuhon man na siya unatik. Para walay ang hit. Ito na lahat ang halang-halang. Nakasaing na sa nilungag. Okay na siya, nahugasan na ni. Tapos malagi ni mga itom-itom oh. Gitaro kuan. Sa kuan ni sa silab. Sige, ato na ni kuan. Naa na tay kalha nga nabutang, ato na day ni ilunod ang karne. Atong irisiko una kay para mawala ang anghit. Aman ang kuantik. Na ang tanglad. Kay ato ni siyang tangladan. Salunod. Okay. Naunsa man niya akong suot o kasagbot-sagbot pa man di ay. Asin og bitsin. Kahila ni? Bitsin naman lagi ni. Ato nang gibitsinan. Na asinan na. Ato sang kuraw-kurawon kay para ang asin og bitsin ma-mix. Maginisa mix. Beb, kumuta na ng kuan, Beb. Kana ang gata. Nay taklo dalitik. Taklo bisa di. Agoy, gamay ra unta imong gikuan nga. Sige, piso ni. Gamay ra unta nga Piso. tubig ang imong gibutang. Sa ko ni sabaw gani ma. Ispiso pa na siya. Gamay ra unta na kay kuan man na tuno. Tara. Para sa siya na. Tama lang yun na siya. Ato sa okay-ukayon kay para ipamala pa ni siyag maayo. Kay para ala ambi ang tanlad tikdi. Ulay ko ano loy ano. May ahos oh. Ano na ibutang nga diha kay para mag sunop ang iyahang kahumot sa Diyan na siya ron sa ano na eh? kuan tanglad. Ay. Kasi nakarelate diha nga pag naata sa bukid muihaw ta og talin. Kani siya among giihaw, talin-talin na ni. Ato ning baliktad-baliktaron kay para maluto ang ibabaw.
Wala pa nagmala. Ato pa ni siyang pamalakon. Aya na to ilunod ang lasyaw nga kuan tuno. Kapit na ni siya magmala. Gamay na lang ang kulang. Ato sa takloban. Ato nang susihon kung mala na ba siya. Kay murag nagtingog na siya guys. Ani gani doon ko. Si Utik ang akong gipa-video kay para maklaro jud ang akong kagwapa. So, okay na ni siya kay wala na tubig and nagmala na pod siya. Atong ilunod karon ang lasyaw nga gata. Di ara ang kuan. Mo ni ang lasyaw? Kani basta ang lasyaw. Mao gina. Tuto mo gata. Tuno. Tono. Ato nang ilunod. Ang taklob sa nilungag mo'y akong gitaklob dani para dali ra siya mubukal. Para makabambam na dayon ta. Iara ang sili, ato na ni siyang dugmok-dugmokon. Para sure jud nga halang-halang jud siya. Gamayng tuno lang, igo lang nga makuan nato siya. Mapisa-pisa. Hilaw ang sili kay walay hinog. So, ato na lang ni siyang daginuton. Kay para mapusa gini siya maayo. Paakal nga sa lapinig, Mader? Yara. Siya rog dili ni siya mukanam. Pero di jud ingon nga halang ni kaayo guys kay ngano. Hilaw man. Ang atong halang-halang. Ato nang ibutang ang tuno. Then pagbukal sa tuno, pwede na siya. Ato dayon kuhaan si Mimi kay di man si Mimi mo kaon sa kuan halang. Ready to put tuno. Ayan. Tuno na tuno jud siya. Ato po dayon kuraw-kurawon. Pag magbukal ani, okay na dayon siya. Ready to eat na dayon siya. Gigutom na ka, Mother? Kadali lang, Mother, ha? Ato sa to pabukalon ang kuan. Na. Tuno, nagbukal na ba? So, ato na ni ilunod ang sili. Kadaghan ba kada nga sili ya tagpakaon dili. Pagkaon dili. Na ba di halang-halang nga gamay rag sili no. Daghan yun ang sili, Mother. Daghan sa tug sabaw, ang dili kay halang. Daghan naman tong sabaw, Mother. Okay na daw siya kay nagbukal na. Nauna na mas Mimi. Wala pa. Ato sana siya timplahan utro kay basig nawala ang lami kay gibutangan ba nato sa lasyaw ug kuan. Tuno. Ako ang isa. Buka na kanon. Okay na naman siya, tik. Ato na ni kuanan sili. Lainan si Mimi. Kaon kag halang mi dili. Ato hatagan si Mimi sa halang. Duha ra ka buok? Duha ra ka gutad imo ha? Ne? Grabe ka aso. Ang sili, ilagay na natin lahat ito. Wow. Si Utik naghukad na. Kay okay naman ni ang atong kuan. Nakabukal naman ni siya. Ihukad na ni Utik. May paghawaso na tik. Kay basig magmalano na. Grabe ka aso. Sige ka na. Dana rin butang oh. Diyan. So, ready to hawas na. And bam-bam na dayon. Halang gid. Halang kayo. Mother, halang na ba siya, Mother? It's okay for you, Mother? Very spicy? Very spicy? Marag na kay gibuhat. Di ba, ayo? Lahi ka na ba? May pagkamarites talaga itong... Ano kayo nangyari? Ano nangyari sa'yo? Bilisan mo, Tik. Nagutom na yan. Nagutom. Wala ko sa kumpakyaw dadto ah. What happened? Yatag gitagang sa iring. Are you happy? Angon sa? Kaon iring oh. Tanawa lagi. Animal gid nga iring kawaran kayo. Ready na. Ha? Ang sarap-sarap talaga. Halang-halang. Halang-halang naman, no? Okay naman gud siya kahalang, ha? Come here na, kakain na tayo. Si Alan, nandito.
Ti, alin na ti. Amen. Kainan na! Lahat-lahat dyan. Naay tasa. Sudlan ni nato sa sabaw. Pagkaon sa luto mi. Kay lami kayo ang sabaw. Diyan sa imong hubag. Para halang-halang jud ba? Lami jud bitaw ng halang kaayo no? Kay makagana man na sa kaon. Nya, ato ni piluyon ang kanisya. Kigol. Pag mukaon daw guys og kigol, tinuod magkiyol-kiyol. Magkiyol-kiyol. So, eto, basaon nato sa sabaw kay halang. Dana ko, mother? Sige. Eto, kain tayo guys. Lahat-lahat dyan. Halang-halang na manok. Eto. Yes! Kaon ta sa halang-halang na manok. Kani siya nga manok, talin-talin pa ni siya guys. Nga pagkamanuka, pero lami na ni siya. Bisayang manok. Muning insaktong Insaktong. kay humok pang bukog. Yes. Bibi anang negro di Amy. Ingon na yan siya nga, dili lagi na si Daddy Sherwin, kinsa man lagi na mi. Ayun ay. Huna-huna niya uyab nako. Katong Mga lagi na si Mami sa TV na Asa sila lang. Dibian man yung negro. Huna-huna lugan ni Mimi nga kuan to nako. Uyab to. Uyab nga negro. Uyab siguro to. Ikaw nga uyab na ni Mami. Ang paglagaak, magiligil siya daw. Kaon ta guys, tanan. Kuyaw kayo ang kaguran ni Sherwin kaganiha. Kay nawala man kaguran nila ni Utik din eh. Sino mo kami? Aha din yung kaguran daytik. Ya simbol man to na naguba niya. Nawala. Wala. Ang ilo, pag magtutong silig, tulon ko na lang. Mahalang? Alam mo Mami dili. Lami siya. Kami ang halang. Lami ang halang. Mawalam ko ng kuan. Basta halang. Yang sa. Dapat ko siya tayo lamas. Kaon tatanan, madam. Mami Vic, kain tayo. Madam Tess Del Mundo, panghiudto tayo. Ang sarap ng ulam. Ham halang sa jay. Halang sa jay. Pero okay naman siya kahalang, no? Madadara. Pag magkaon ani, manglambi ang simod. Man tagkaon dani sa ruin, tiwas taglampas. Niaging simana, si Utik gibinggitan. Karon na pod si Alan ang gibinggitan. Ayan guys. Sa mga wala pa naka-subscribe sa ilang YouTube channel, Utik Channel. Nagbago sila ng channel kasi ang hirap talaga ayusin ng step 2. Kaya eto, kain tayo ninyo lahat dyan. Bago ka kapak sa kuam. Kuat sa papa ko. Tado. Gak eh. Halang gid ay ma. Nakubkob na kong sili. Pero masking halang, lamon paghapon. Ay.
uli sa ubo. Uli ay nang ubo ni Mutik. Uli ang ganda ka. Ihaw na po taon niya. Para ulian yun ang gubo. Ano? Pato na sir. Tikling na pod. Wa pa ta nagdaglangi lang, wa pa ta nagdaglangi lang mer. Di na sila sa pranto da. Kinsa? Ako ninyo. Alam din mo. Pinawisan ako sa maanghang na sabaw. Thank you so much talaga. Nabusog tayo. Gracias sa Lord. Eto guys, maraming salamat sa inyong lahat. Lahat-lahat dyan.